Hello mga kailaw, kumusta ug welcome na usab dinhi sa atong YouTube channel. Ug kung bag-o ka pa mga kailaw, ayo kalimot sa pag-subscribe sa atong channel ug i-hit na pod ang notification bell icon nato aron nga ma-notify ka sa bag-o pa nato nga mga video uploads. Okay, so mga kailaw, lain usab nga hisgutanan ng atong batunan ini nga tungora kun duna kay Biblia, ablihi ka na diha sa Salmo 66 bersikulo 20. Usbon ko Salmo 66 bersikulo 20. Atong makita diha ang pulong sa Dios nagaingon mga kailaw, daygon ko ang Dios kay gitagad man niya ang akong pangaliya ug nagpabiling kanako ang iyang gugma nga walay paglubad. So hinaot nga doon na kay makutlo nga pagtulon-an karon kailaw tungod kay sa ato nga kinabuhi nasayod kita ingon nga mga Kristohanon dili kita mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong gayud nga magagula sa baba sa atong buhi nga Dios. Mo na pinaka-importante kay ang mga butang ining kalibutana mo'y tingali mo'y nakapabusog sa ato ang kaugalingon, labi na sa ato ang material nga pagkaon. Dili na siya mulungtad kay pagkahuman pila ka oras mong pagkaon magut mo na ka, kinahanglan na po ka nga mukaon pag-usap. Pero ang pulong sa Dios kung imo kining tagamtamon sa imong kinabuhi sama usab kini sa pagkaon nga kung diin muhatag kini siya og kusog, muhatag og kahimsog sa imuhang espirituhanon nga panglawas. Now, ang nakanindot sa pulong sa Dios mga kailaw tungod kay kini, kung makakaon na kaniini kanunay kang makabaton og satisfaction o niya dili ka basta-basta gutmon tungod kay ang pulong sa Dios naghatag kanimo og kana bang continuous nga gahom diha sa espirituhanon nga bahin nga kung diin mabatsyagan ginimo nga baskog ka diha sa espirituhanon nga bahin. So mga kailaw, ato kining pagkasusihon ang atong hisgutan karon kabahin kini siya sa rason ngano nga ang tao kinahanglan man siya nga mudayeg ngadto sa Dios. So dunay rason ngano nga mudayeg gyud ang usa ka tawo. Bisan pa magani sa ngadto sa atong isig ka tawo, dunay hinungdan or rason ngano nga ikaw mopadangat og pagdayeg ngadto sa imong isig ka tawo. Now, diha sa Dios, mao man usab mga kailaw, dunay hinungdan, dunay rason ngano nga mo paabot ka sa mga pagdayeg ngadto kaniya. Unsa katakos ang Dios nga imong pagadaygon diya sa mga kinabuhi. Na mabasa nato karon dinhi sa atong gidala nga topic or passage sa Biblia, makita nato dinha nga tungod sa gugma sa Dios, pag-atiman sa Dios nga wala mausab. Ang iyang pag-atiman, ang iyang paghigugma nga ni kanato wala giyoy makatupong niini. Bisan pa man ang atong ginikanan, bisan pa man ang atong pinaka mapinanggaon nga ginikanan dili kahimo sa gihimo sa Dios mga kailaw. Can you just imagine diha sa iyang pulong nagaingon wala matulog ang atong magbalantay, wala siya magduka sa pag-atiman kanato adlaw-adlaw, oras-oras, gani minuto kada minutos, gani kada segundos pagyud mga kailaw, wala gid sa masipyan 100% ang iyahang pagka matinud-anon nga ni kanato. Wala siya kapuya. Nganong wala siya kapuya? Tungod kay dako kayo ang iyang paghigugma nga ni kanato. Busa tanan nga pagsakripisyo gihimo sa Dios alang kanato. Nga bisan sa atong kabulyagon, bisan sa atong pagkasalawayon, makasasala nga pagkabinuhat, pero ang Dios
ang iyahang gugma o pagtagad nakigbabaw gyud mga kailaw. Busa takos gid siya. Takos siya nga daygon, takos siyang pasalamatan di sa mong kinabuhi. Kinalang mo bungat gyud kag mga pasalamat. Kinalang nga ipakita nimo ang mga pagdaig ngadto kaniya kay mahimo man gani nato kini nga sa tao nga unsa ra may nahimo sa tao nganhi kanato kaysa Dios. So muhimo kita pagdaig sa tao, sa Dios Panginoon dili or kalimtan lang nato nga mao'y mas labaw nga nagtagad ug mas labaw nga higugma nga kanato. So balik waot mga kailaw kung dili nato kana mahimo ngadto sa Dios. So mas labaw siya nga atoa or imuha nga himuan sa ingon nga maong pagdaig tanan nga pag sakripisyo imuha pud na nga buhaton nga ta kaniya tungod kay tanan pud nga pagsakripisyo gihimo sa Dios ang tanan aron lang gyud nga kita mahidangat nga na kaniya. Aliman kas gibuhat ni Ginoong Hesus ito sa cross sa iyahang pag-antos alang kanato. Dili to basta-basta mga kailaw. Mao to'y pinakalisod nga himuon sa usa ka sama sa atong buhi nga Dios nganhi sa mga katawhan nga makasasala. Dili na taangayan nga pakamatyan, sakripisyuhan sa usa kasama niya nga walay sala, putli og halandon kaayo nga matang sa pagkahari o niya Dios pagyot mga kailaw. Pero gihimo niya ang dili mahimo sa tao nga mao ang pagpaubos, mao ang pagsakripisyo. So mo nay timaan sa gugma nga gipadayag sa Dios diri kanato. Busa tungod kay iya man ang gihimo. Walay rason nga dili usab kita mobalos ngadto kaniya. Adlaw-adlaw ato kanang himuon, oras-oras, minutos. Kung gani kung mahimo pa lang kada segundo nga dili nato pakyason ang pagdaig, pagpasidungog, pagpasalamat atong ituboy sa tanan nga higayon ang atong buhi ug halangdon nga Dios. Hinaot nga nahatagan ka og mga instruction gikan sa pulong sa Dios karon og nagiyahan ka kung saon nimo pag himo ang pagpasidungog, pagdaig ngadto sa Dios, unsay mga rason nganong himuon nimo kini ngadto kaniya ug hinaot nga nahigmata ka niining mensahe. Dalaygon ng Dios ug daghang salamat mga kailaw.